kuan Ronnie magud pastor. Anak kuno anak. Okay. Siya na? Anak pagkabasa. Para limabot nila. Para nilimabot dito sa ubos. Bigyan ni Apple kay lamay raman ni. Hindi ko siguro. Apol kay nga. Ada lang doon. Tumara na ito ilang kwan. Lasa-lata. Ha? Loyo panggitan. Mura mga handok ni. Okay, ako rin yan eh. Kada yung hangin. Si Eduardo. Dan si Vivian. Ito. Pedro. Ayun si Tony. Anang buhat. Ay, Ate Alisa. Buhat no ibig 26 sa kuha. Ana. Boleh kang buat. Bro, 16. Bro, 16. Ayun si topic ay church membership. Adi tete. Apa yung usan? Sige, nini ka po nung dini nato masayran kung ano importante ang pagpagilalom o simbahan. Muni ang tubag sa pangutana nga kinahanglan ba yun ko na magpailalom o usa ka simbahan. O unsa man po yung mga benepisyo na ako makuha kung magpailalom ko. Sayra nato nini ka po nung pinimabiskulo ang magpakita karon. Okay? Kung napagilay pangutana, kinahanglan ba yun na 5 na ako kabuk simbahan nga akong pailaluman? O labaw bas usa? 2, 3, 4, 5. Pila kabuk simbahan ba akong pailaluman? O usa ra ba yun? Kaya para nga magkasinabtanay, tani mo ipatapit dun sa referendum, kaya dagan kayo mga pangutana ini about sa kuan, labi na gyud kung ay mamatay na. Kinsang pastor nga wapon kay duha ka book yang pamimrohan yang tulog-tulog na ni pastor kinsay mo visit dito. Muna nini ka puno ato nang diskaso para mosulbad ni mao problema o isyu sa kasimbahanan. So, okay, so ganay nato. Ay sa daya. Unang-una, dunay duha ka klase sa simbahan. Kung sa ibis ka sa, dunay duha ka klase simbahan. Universal Church o kanang lokal. Universal. Nya, lokal. So ato ning diskason, ang universal mo ni ang klase simbahan nga dili building. Dili building universal. Mga tao ni nga nagtuo ni Kristo. Unya ang lokal mo na building. Kanang sampulan ang Hantianong Disciple Church o March of Faith mo na itawag lokal, specific na lokal. Apan ang universal, daghan kayo ni siya mga klases tao. Naay Amerikano, naay Koreano, Pilipino. Munay mabilong na isa sa universal. Tanan nga tao nga nagpuyo sa kalibutan, unsa man imong pamanik, o unsa ang kanang rasa nimo, pwede kang mabilong sa universal kung nagtuo ka ni Kristo. Bisan pag Chinese ka. Muna universal. So karon
asa man ang universal nga ato makita sa Biblia. So ato ipabasa ni dili ta magsugod sa universal, magtapik sa tani unang universal. So kani atong pagultiyo ni Nagsasabihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, kung ibabaw nining bato, tuturan ko, ang akong simbahan, kung bisan gali ang kamatay, hindi kayo makabuntog ulit. okay. So gilagway diha sa Matthew chapter 16 verse 18 nga mayon si Jesus, ikaw Pedro, ibabaw ining bato, tukuron ko akong iglesia, simbahan. So dili na lokal ang sabot ana, dili tong building suod nga kinahanglan makita. Mga tao na nga dapat ang pundasyon sa mga tao bato. So ang Universal Church di ay mao ni ang mga Kristohanon nga ang ilang pundasyon si Kristo. Kaya kung dili si Kristo atong pundasyon, na, og simbahan mo atong imong pundasyon. Diya ko ani kay aligo ni simbahan na. Dili, si Kristo ang ato ang imong pundasyon. Muna, once nga dito ka ni Kristo, gihimo nimo siya ang pundasyon sa imong kinabuhi. So munang niyon siya, ibabaw ining bato, matukod ka. So may kalig-on ta, ikaw ka kung may kalig-on ta sa pagsabubang sa mga baka, kaya namay niyo ni Jesus nga, katong mamati sa akong pulong, yan di magtumar. May sama sa katao nagtukod og balay, yes bato, aw balas. Apan ang tao nga nagtuman, sama sa usa ka tawo nagtukod og balay, yes bato. Kanang bato di igsoon si Kristo na. Dapat Kristo ang ato ang pundasyon. So, nabilong ni siya sa Universal Church. Wala siya nag-specific diha o kung sa ngalang simbahana. Kaya diyan ko rin sa Iglesia ni Kristo. Nagtuo man sila building ni. Ang Iglesia ni Kristo, nagtuo sila building. Munang hingalan na nila Iglesia ni Kristo. Nga natukod sa ibabaw sa bato. O, pero dili ni building ang gisgutan din eh. Kita ni mga tao ni nga nakapundar niya ni Kristo. No, muna gitawag og universal. Ibong kalibutan, ilang himong pundasyon si Kristo, sa Universal Church na siya. And then, dili lang kay bato ang isgutan sa Universal Church kani. Ato gusto diyo ni. Gimana ka? Dili ra kay bato ha. Ibutan sa Diyos ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo, o alang sa simbahan, gihimo siyang Pangulo, ang labaw sa tanan. Ang simbahan mo ang lawas ni Kristo. Ang kahimpitan niya nga mao ang naghimpit sa tanang butang. Okay na diyo? Abot sa kuan these days? Okay. Sagbira ayaw nagpalihan ng mga diri for ni ginagway. Para mas masabtan pag naso ba. Okay. So nagisgot sa diri o lawas. Lawas no? Sa 23 ko rin, ibalik mo ba sa 23 ko? Oh. Ang simbahan mo ang lawas ni Kristo. Lawas. Wala yun. Ang kahimpitan niya nga mao ang naghimpit sa tanang butang. Okay. Sa verse 22, nag-isgot siya Pangulo. Ulo. Sa 22, ba? Nag-isgot siya, si Kristo ang ulo. Sa to pa, kita, ihang lawas. Dili ni kuan ha? Ayaw di po ba yung nauna? Kay, yun siya, bisag daghanta nga pangalawas, pero nahiusatan ni Kristo na siya ang ulo. So, dili ra kay igutan na pundar sa bato, kinahanglan nga si Kristo pod ato ang Pangulo. Munang sa Universal Church, ang ilang gituboy is Christ. Munang nakita ba? Jesus reign,
o Universal Church nagtako mag-Jesus rin na ganay, tanan na nang mabunagin. Bisag unsa nga lokal nga church, ganun man kailang gituboy diha, ulo man si Kristo. Muna na ay mga Jesus rin. So, di mo kalimutan, si Kristo ang dapat ulo sa Universal Church. Now, kita ni lawas, dili pa ni sibahan ha? Kita, katong gitawagan niya sa Mateo 16:18, kita gipundar sa bato, apan himo kitang lawas sa... Now, karon ang mahitabo anis mga tao sa libutan, nga dili mo ila nga si Kristo ilang Pangulo, muna sila yung mga Kristohanon mga putol. Nakay Kristohanon nga putol, igsuon. Nagpatawag sila Christian pero walay ulo. Oh, nagpatawag sila Christian pero walay ulo. Dili pisikala nga naputol ilang ulo. Sa espiritual wala man si Kristo kay si Kristo may ulo. Kung usa ka Kristohanon nga dili si Kristo ang imong giila nga pangulo, ana muna yung Kristohanon nga putol. So magsuroy-suroy ta nga putol, wala yung Kristo. Muna nga i-connecta ni Kristo. Bisan taog lahit-lahit taog grasa o pamalit unsa pa ato ang lugar. Kinahanglan makunik siya ni Kristo. Taas ang liyaw, no? Kunik. Kinahanglan yun ang makunik. No? Kaya di ba nato'y panultihon niya nga dili makaingon ang kamot sa iyang tiil nga wa kay labo tiil. Kaya ako kaya na akong kamot. Dili pud makaingon ang kamot nga ako kaya ra po nako. Ang tiil po dili po sa magayon nga kaya ra po nako. Kinahanglan magkahiusa jud sila. Now, gipakasama mo guning kaning pagkahiusa nato sa Kristo, gipakasama sa lawas tao. Nga di gyud pwede nga ang tao walay ulo. Kita bagag tao nga suro-suro may ulo. Di gyud pwede. Gakunik yun ang, ananangkal mo itawagan at maputol na ng kapikas lawas katunga. Dilibit ang mga ananggal mga Kristohano. Puli nga, walay ananggal na Kristohano dili. Nga, ang kaputol, tuwa dito, dili si Kristo. So, pagkasama tao, kanang, giulagway o lawas ang atong paghahiusan ni Kristo. So, dapat nakakunikta ni Kristo. O bitaw nga, maulit na nang ato ang mayong paminsan, pas ato itong topic ganyan, kung nakakunik kas ulo. Kaya kung putol sa una, huwag naman tayo Kristo sa una, wala itong kinabuhi sa una. Huwag tayo Kristo. So wala yung ulo na to. Putol ta. Muna, kaning putol, imagine mo ang putol, bisang asar na kayo, gawa makabalo. Diba? Oh, wala siya kabalo nga, sugal na siya. Wala siya kabalo nga, naghilayan na siya. Wala siya kabalo nga sayop ang iyang gihimo. Now, inaani atong sitwasyon sa una. Nagsimbat ang mga ribulto. Kaya wa ta kabalo. Kaya wa pa man si Kristo na dugtong sa itong ginabuhi. Maglisod magbutag kita sa kamatuoran ano man kay naamon din sa ulo ang mata. Naabot ni mata yung isliok. Sa baka. Muna ang tao ganing dili padugtong ni Kristo, di gyud ka kita sa kamatuoran. Bisan pag kadaadlaw ka anak. Pagbukalat imong mata. Pero kung wa na kunik ang imong kasing-kasing ni Kristo, tingnan siya ang ulo, di lisod ka kita. Muna nga padayon butas buhat o mga tinuuhan nga kuan kay wa ta na dugtong. Pero salamat sa Dios nga dunay gitawag og Universal Church nga si Kristo wa siya gipalabi, wa siya gipili. No, padato man kag mapobre o taga dito ka Suez o taga diri sa Pilipinas, wa na siya gipalabi. Kutob sa mudawat ni Kristo, makunik ta niya. Munang gitawag og Universal Church na kinahanglan kitang Kristo. Munang kada tawo ta masabtan nga kinahanglan kitang magpamember dili lang kay simbahan, magpamember kitang Kristo. Kana pang siya gud himong ulo. Ipamember ta ni Kristo dili kay ang pamember ko des Presbyterian. Kulang dapat mag-una kag pamembro ni Kristo. Kana bang i-connect nato, ipakunik nato atong kinabuhi ni Kristo. Dawato nato si Kristo. Daghan kayo rong mga nakunik na ni Kristo, pero wala sila nagkunik pa simbahan. Pero nabilong na sila sa universal, si Kristo ang ilang pangulo na. Katong ipangsangyawan na nato. Ipangsangyawan nato sa mga panimalay nga nanawat sila ni Kristo, nakunik na.
Kita gisangyawan ra ta sa una na igapanawad nato so nakonekta. Hangtod nga niabot sa punto gihatod ta sa Ginoo sa ani gitawag og local church, iglesia o simbahan. So karon ato ipanabasa kani dili ra pa man kani napamaning. Okay? Efeso 5:23. 5:23. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan na mao ang iyang lawas. Okay. Pati naghanay illustration igsoon sa paghayosa nato ni Kristo. Ipakasama po siya sa nagtiayon na matod padre ang bana mo sundon sa asawa. Sama nga kita si Kristo may atong gisunod. So kita di ay ang mga asawa. Kita di ang mga asawa kay katubang teen virgin. Pulok na dalaga nagsinta sa Biblia, di ba? 5 kadanga ko. 5 kapalamon. Nya gapaabot sila sa pamanhunon. Yes. Si Kristo ang atong pamanhunon. Bisan paglaki ka, matawag yapon kang asawa spiritually ni Kristo. Kita ang mga asawa ni Kristo. So ang asawa musunod siya sa bana. Balikan mo ni karon. Si Kristo may kasunod-sunod. Kaya ang asawa, sagad ka magpanguan. No? Kinahanglan na sundo na to si Kristo. Dili gyud kita mo masunod. Si Kristo gyud ang masunod na. Munang sa Universal Church, mori ang mga believers nga ang ilang isunod si Kristo. Dili ang ilang kaugalingon mo'y masunod. Dili ang ilang pagputi masunod. Napagilahin din nga illustration sa Universal. Universal patahaw ang patas lokal. Kani? Oh. Daghang mga bahin ang atong lawas o ang matag bahin ini may pagulingong luwaton. 5. Kita sa bisan daghan usa lamang kalawas na nayusa diha kang Kristo o nalambigit kita sa usa ingon nga nagdalagilaing bahin sa usa kalawas. Oo, nalambigit kita. O, mora gyapon diri. Nalambigit kita sa usa ka lawas. So, bisag daghan kayo mga believers, daghan mga born again sa palibutan, pero nausa ta yan Kristo. Si Kristo ra gyud nakapausa nato. Kanang pagdibatihay diha, di gyud na magsimbi. Makapungkag yun as para giusa. Muna nga sagad sa mga born again, dili na hilig kung makikibati. Ang hilig kung pakigdibati, katong wala na iusa ni Kristo. Muni mga simbahana ang tighilig kung dibati. Kaya wala man nahiusa ni Kristo. Pero ang mga nahiusang Kristo, dili na sila magsigigibatihanay. Pero kaning wala, mga simbahan nga wala nahiusa ni Kristo, ang kung dayo istasyonan, bayad dayon dito sa radyo, dayo pang atakihon dayon ang mga ano man, mga nahiusa. So, dili yun magkasinabto, kasinabtanay. Kani, parayon ta. Universal pagyapon ta nagfocus. Sa kamutan ng lawas ni Kristo, kamutan sa bahin. Busa, kitang tanan, isibutan na yun. Lawas ni Kristo. Kitang tanan. So, munang, si Kristo yung dato ang ulo. Hindi kita magpabiling lawas. Bisan to natay, physically natay ulo, pero spiritually, wala na. Kung dili si Kristo, mga atong himong pangulos ng kinabuhi. So karon nahuman na nato ang universal. Kaning isbutan diri mga tawo muni universal. Apan kaning sulod na itong isbutan building. Building na. Local. Sige, pagsugot ta ning local. Church. 1 Thessalonians 1. Ika ni Pablo, Silas, alak sa simbahan sa Thessalonica na iya sa Diyos at amahan sa Ginoo sa Kristo. Ngayon yung grasya ng Panginoon sa Diyos. Okay? Doon na ngalan dito si Ban. Sa ngalan dito si Ban.
simbahan sa Tesalonika. Building na. Dili na tao. Building na simbahan sa Tesalonika. So naay simbahan sa Tesalonika para sa amin aron, diri Santiago, naay simbahan sa Presbyterian o sa uban pa mga simbahanan born again. So sa usa ka lugar dili ra kay usa ka buk simbahan nga born again. Daghan so Tesalonika naa. Muna natay gitawag og local church. Naa pa yung mga Kristohanon diyan gapailalom. So building na gina sa igsoon. Building na gini. Nga sa lugar sa Tesalonika naay makita nga building nga dito mutapok ang mga tao pas ani karon Santiago. So, mo ning topic na to church membership, magpailalom ta sa usa ka lokal. Kaning church diri gisgutan lokal ni inani building or denomination. Okay? Napabay tayo gisgutan diya o kaniyo? About sa local church. Roma 16, verse 16. Magpangumustahay ka mo, pinaagi sa igsoon ng halot. Nangumusta ka ninyo ang tanang simbahan ni Kristo. Nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo. Sabi no, daghan na yung simbahan. Ang mga simbahan, tanang simbahan ni Kristo. Yang ko dahil sa Iglesia ni Kristo, na amo, ano na? Amo na. Yung tanang pang simbahan ni Kristo. Dire, pasa na ito eh. Ako ang tanang kaigsuonan na uban tanako namumusta sa mga simbahan sa grasya. Kung naay simbahan sa Tesalonika, napoy simbahan ni Kristo, napoy simbahan sa Galacia. Apan si Kristo ra gyapon na ang ilang tugon. So daghang simbahan igsuon. Direta. Dili lang kay ang local church kaning building yung makita. Doon na po sa Biblia, doon na po yung gitawag og house church. Kanang kasimba sa balay. Kaya doon na rin yun, di mo simba nga naman, kaya balay rin man na. Sa una, nagsugod rin yung balay. Sa wala, nakabalaw sa mga bago, kini iglesia, nagsugod ng balay. Sa ilahang Diconis Dorisil, nagsugod ng simba balay. Dito po sila ang ate Dolores. Nakasimba po dito, nakatigo ng balay. Sa high school. No? So ito, basahon ni, kung doon na ba po yung balay sa Biblia, Lucas 9:31. Isa ang simbahan sa tibok Judea o sa Galilea o sa Samaria nakabatong kayo ng kalinaw o nalipon. Isa na kinabuhi sila ng mga dito sa Ginoo o tinabangan sa Espiritu Santo. Minaghan ang sakop sa simbahan. so, dili pa dahil ninyong kuhan, balay. Nana diri dapit. So, daghan kung balay dito sa usa lugar aw daghan simbahan? Judea, Samaria o Galilea. So muna ang local church iso or dili ra kay usa ra ka area. Halos tanang area na ay mga simbahan sa panahon pa ni Jesus. Hangtod karon bayan gyud daghana ang mga simbahan muna maglibot ng tao asa mo kung pailalom ani. Kadaghanan ni pun lagi oy. Asa mo kung pailalom ani masuta na pura sunahan. So dirita Romans chapter 16. Romans chapter 16 verse 5. Ipangumusta usab ako sa mga magtutoo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga sa Epeneto nga mao'y unang mituo kang Kristo sa nanawigan sa akin. Doon na nag-iskutan diri magtiguman sa balay. House church. That's why natay house church sa Valencia. Kay wala tay supak sa house church. Ang uban mo supak, hindi ko musimba ano man balay ra na inyo ang tiguman dahan. Na diri so gisgutan balay ra. Diha magsugod ang dakong building, sugod sa gamay balay. Okay, diri ta sa kani igsoon ay balay, dai nagsimbahan sa balay diri nya nagka-problema ang nagsimba. So kanang bisan ni nagsimba diri nagka-problema igsoon. Lahat, kapitulo 20, versikulo 7 hanggang 9. Sa unang adlaw sa semana, magtigong kami aron pag-ambit sa baraang panihapon. Ug ang mga tao, giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi, kay gikan lang siya sa pagkasunod adlaw. Daghang mga suga dito sa lawak sa itaas din kami nagtigong. Niadtong gayuna, Eutico, usa ka batanong lalaki naglingkod sa bintana. Samtang
naman si Pablo, hunatan niya gwali. Asa mo larga ko ma, tandaan akong isulit niya akong time ninyo. Wali siya abot ang gabi so. So may mga oras na tong gabi. 12. Gika alas 6 wali. Abot alas 12. Siyuti ko, hindi naman ni Bayo. Akong pananaw banig naman. Hulog siya. Ya tulog ka andana. Dito sila gatigom sa ikatulong andana iso niya siyuti ko kay Batanon. Nami magay puko-puko ang bintana. Oh. Namati ang aduka. Simple ni kisay pagduka anang pila ka oras. Hunatan mga Pablo. Kita magani dali kita pagduka nga uska oras na. Oh. Mura ingan yung tapat mahulog ka ng bangko. Hulog din bangko. So, wala kayo sumpak sa balay ha? Kung masabta nato ni kung naay magtigom sa balay, nindot kayo na. Bisan kaya ito balay, nindot kayo patibuman. Magtimpay ta bagus. Kuan ay midri pastor, may buta dili kay andam ko kuan manok Allah. Daya. Unat ayon. Dirita. Tayo tani. Kapay na lang. Noy 26. Niadto si Saulo sa Jerusalem ug ni sulay pag-apil sa pundok sa mga tinunan apan wala sila motuo nga usa na siya katinunan busa nang hadlok silang tanan kaniya. Karon si Pablo ni isgutan. Si Pablo nagpamimbro na sa gitawag og local church atong conversion niya atong dito sa dalan sa Damascus na member sa ni Kristo ug natawag siya bilong siya sa Universal Church. Pagkakabig niya, kung makabig na yung tao, mangita gyud og pundok. So pagkakabig niya, gipangita lain niya ang pundok sa Jerusalem. Ni-appeal siya, lisagol siya nito. Unya kay nabalaan man to si Pablo, nga mo'y kapabato ni Esteban. So pa siya nakabig, nabalaan ni. Muna ang mga Kristohanon sa Jerusalem nga nagtigog sa kapundok, kuratan nila igsoon. Kuratan sila sa delikado ni kita pibatuon ni ron. Kaya ni-appeal na ni kusog mamato sa una. Ninana na kita sa una. Sugit ang mamatok libak. Yan na, karon ni-appeal lang pungko. Ninana ta. Kaya naman, nagpailalom na ta sa ka iglesia. So si Pablo, kusog kay mamato. Pero nagpailalom mo sa ka iglesia. Okay, so sunod kani. Busa nakikon si Saul kanila o naglibot-libot tibuok Jerusalem nga naisugo nagwali sa ngalan sa Ginoo. So niipon na gyud si Pablo. O nya nagwali na gyud siya. Sa ako, Kristohano na ko igsoon, na-convert ko. Nya nagpailalom ko ani mga bunagin na simbahan. Wali siya. Muna nga, importante ni magpa-member ta sa gitawag o local church. So karon adto tas mga benepisyo anin sa may mga benepisyo na akong magpa-member ko local church mo niya mahitabo. Kung dili man gud ka magpailalom og usa ka simbahan, gitawag ka igsoon og Luther Christian. Bago na ko na pulong nga pastor nga Luther. Ang Luther mo na ipalakaw og isda. Pati ang Luther? Palakaw isda na siya. Kanya ang Luther sa lain pa ang meaning ana galutaw. Kung usa ka nidawat ka ni Christ, ni Kristo ba? So siya na imo ang pangulo. Unya wa ka nagpailalom og born again nga simbahan. Katubang simbahan kay dili man gud tanang simbahan born again. Kana pag yung simbahan nga nagtudlo gyud kamatuoran, dito ka magpailalom. Kay kung di ka magpailalom yan na born again ra ka, narakas imong balay, galutaw-lutaw ka. Galutaw ra ka, Luther. Balo kas Luther igsoon. Kung asa na siya dat as tubig. Dito po siya maganon-anon. Muna kabantay ka sa mga Luther nga mga Kristohano. Awag yung tarong. Di yun sila magpailalom og usa ka iglesia. Kay kuno nalibog sila asa mo tuan iglesia yung mga Luther man.
Munang dili ta Luther Christian, gapailalom ta usa ka iglesia kay atong isgutan karon unsa may pinaka-benepisyo ani. No? Abay Luther Christian diri. Kanang wala nang pailalom. Sa asin ba ko diya o di ko mo pailalom diya. Ni apil-apil lang ko diya tigom pero dili ko diya. No, kaning Luther Christian mo ni siya without permanent church. Wala sa'y permanenteng simbahan nga di pa ilaluman. Naaparilagan nini. Kuya maning wala kay permanenteng di pa ilaluman. Now, a worker who moves from church to church, usa ka Kristohanon nga gasigit lukso-lukso og simbahan murag kalasiw-siw. Ang kalasiw-siw. Dili na po. Muna sila mga Luther, kusog manlukso. Muna, nga naman, kinahanglan dito nga magpamember o kanang usara yun ka iglesia. Muna ang cost. Laing illustration. Imong manok. Doha butuganan. Kung ka, batog sa butuganan, batog po dito sa butuganan silingan. Kanya, naintindihan siya ang puno na dito uban. Diba? Usa ka Kristohanon igsoon, kaon ni. Nya duha ang imuhang batuganan. Batok ko diya. Mabatok ko diri. Mas nuibis buntag simba ko diya. Mas dusapon simba ko diri sa simbahan. Pagkapatay ini. May problema ron. Ini kapatay ini igsoon. Yatong kinabuhi tapos man yun. Ya, wala ka kapailalan mo usang iglesia. Amo ni may tabo. Na disadvantage mo ni. Katong nabili ni mong pamilya, mo ni nabili. Kau ni namatay. Ang nabili ng pamilya, samot na mas payo igsoon, Kristohanon ka bunagid ka, manugon daan ka. Na dili yung manapasidahan ko niyo mga anak, nabunagin mo ko, kinahala ang paserbisyon yun, makuha na ko Ginoo, bunagin yun. Pasidahan ano man kay magtimaan ang mga anak. Awa man to ng pasidaan si mama. Sige, bitara to, tulito. Bitara to mga auntie. Kuya, bunagin. Yan po ang kalag. Di ba na-discuss na nato nga wa nay gamit ang pag-ampos kalag? O niya, bunagin ka, giampuan, gipangadsiyan lang. So, doon ay disadvantage. Kung dili ka magpasakop o usa ka iglesia ng bunagin, na ay disadvantage. Ganun man, hanay man yung mga pastor dili. Naman yung pastor. So, karon, dipindi siguro sa pastor, kaya sa amuang seminar sa Presbyterian, doon naman may gitawag ng pastoral ethic. Ang pastoral ethic nga mo is dili mo mulabang sa utlanan as puro may pastor. So kung kani duha ni aw dili ni muakon ug duha ni pasalungan among itulog dito la sila na ipaopisita mo na hitabo diri mo na ipa-discuss gyud siya kay basig ang pastor mo yung blimon ni-imbitar mi pastor wa lagi mi ngano man kay lalo magaglain. So adto ka dito magpa-opisit ni pastor basta pareho ra mo again. Kung hain ka ni balhin igsoon, siya mo'y naay katungdanan o authority kay naami gitawag og pastoral ethic. Wa mila pasanay. Muna magsinabtanay ta nga naman, kasi pastor wa man ni giimbita atong wa man ni adto. Tungod kay akong gitan-aw nga parehos ming pastor. Siya na ikaakuhan nga moakatal sa iyang yang ginsakupan. Kay siya mo'y gitahasan diya sa Ginoo. Kalikod, na ako'y tahas ng Ginoo. Puros bunagin. Di ba nila? Puros bunagin. Kunya, di mo po pwede nga sila duhaan mo, upisit. Dili pwede nga sila duhaan na magkilo. Dili pwede. So muna, ano ni
gi-discuss ning church membership kay dunay mga disadvantage ini. Tugo na lang ang hidahan. Kinsa imong pa-opositod? Pastor Omar ba? O asa ka nang pailalom? So, ang mahitabo inig suon, kung duha gyud ang imuhang pailaluman, duha. Ali, sabot diri sa Pastor Omar mo kuan sa kubo diri, simba sa kulaman ko diri sa usang timbahan babaw. Sabot diha. Pag di na po kasabot diri, balik na po ko diri. Pastor Omar kay gusto na po kong mati og sakit. Dili puro ra mahapuwa. Okay. So ang may tapuan na, wala gini man gilabot ang pastor. Kay sa Biblia gitawag ta og sheep. Sheep kana ba karnero? Ang karnero sa Biblia igsoon na gyud say kaugaling mo bantay. Kabantay ka karnero ni Abraham o karnero ni Lot. Nag-away ang mga magbalantay sa karnero ni Lot o magbalantay sa karnero ni Abraham, ano man kay kamay ra kayo ang sipsibanan. Suga bulag silang Lot o si Abraham. Iyon si Abraham pagpili Lot, ugasa ni mo diaw. Mo dito diri pugos pikas. Kay daghan man kayo tag karnero. So wa gyud nag-ipon. Si parit yun. Naagyog kay magbalantay nga gibutan sa Ginoo. Bantay silang gitahasan pagpakaon sa imuhang kalag. So karon ang hitabo is kay duha man nimong gipailaluman, duha ka buok ang gakumpay nimo. Ug sa baka pa ni. Duha ka buok ang gakumpay. Oh, unya kay ikaw nga gikumpayan, magpili man ka. Isa mayo ning kumpay diri o kay puros napir. Dito kay puros man mga laya. So ang mahitabo nimo Kristohanon kang dili mo grow. Makubol ang imong tinuyuan man. Makubol ang imong tinubuan. Ano makubol ang imong tinubuan? Dili man eksakto ang pasaw. Sama sa kababoy. Sama sa kababoy nga buraskahan nimo, wala gyud na punto ang ihagong kuan. Or gisagol-sagol nimo ang pagkaon, gi-mix nimo. No, starter nga giipon dito sa finisher. Kubol. Muna daghan kayo mga Kristiyan na kubol. Daghan kayo mga Kristiyan na kubol nga magpertindaghan kayo na kaon. Butod na lamang ng tiyan pero way tinubuan. Pertindaghan ng kaon pero way tubo, gabutirik ng tiyan. Daghan kayo mga Kristiyan gabutirik pero way tinubuan. Ano man? Walay insaktong tinubuan kung dili ka satisfy sa usa ka magbalantay ng pagkaon nimo. Munang importante ang magpailalam og usa. Ngano man, akataron kag pagkaon. Walay sagol ang imuhang tinaon. Kay karon ang pagpakaon diri mga gahi man yung pagkaon ni pagkaon ni Pastor Roman. Sige man jud mi kasakitan. Unya pag balhin mo usa ka simbahan, okay naman dahil ang bisyo kahilayan. Di usa may mahitabo nimo. Sige panaway sa usang pastor. Dili kay bless sa Ginoo. Kay puros man ni silang duha alagad. Walay blessing ang usa ka Kristohanon nga pagbalhin niya sa pol daw ni. Di balhin ka diri. Sa liko ganahan diha. Balhin ka diri. Dili ma-release ang blessing sa Dios. Kay nagka-problema na kadaan diri. Mga kabantay ka ng mga Kristohanon gambak-ambak, tanawa kung nabang isa itong blessing. Wala. Pwede kubuta. Try observe. Huwag ba nagkakubot sila? Kubot tayo. Why? Saway yun. Pagbalik na diri, saway. Yak, pag kuha na po diri, pag tunga-tunga na po, usa ka tuig na, saway na po. Balik na po na sa katulong simbahan. Tunga-tunga na po. Di mo nakaangay. Tapos kaupat simbahan. Kalima. Usa mo din. Pila na kabuk pastor ng imuhang isaway, puros bunagin. Managlahi nagpagpakaon. Managlahi na sila o pagpakaon. Munang dili ko nimo pwede nga silang upat mo sigig akatar nimo. Kay naagi panahon nga ikaw ra ana mo'y mabutan, maputot gyud ka. Igam na. Maminsan mo ganito putot no?
disadvantage ang dili pailalam og usa ka church. Now, sama ra po ni sa barko. Ni barko ha? Barko. Pareho po lagi. Simbahan niya. Yan na kadiris. Mupili yung kabuk barko may usakyan. Kaya usaha mo po ni pagsakay. Bilang ka santiil. Na. Gadungan ang larga ng barko kay puro po lagi. Matikin matikas. Kaya kung aksyon iglihay ni barkuhan nila ba? Ikas, duway ka. Hulog ba ka? So daghang mga Christian karon nga hulog. No? Daghang mga Christian nga hulog ano ka kay duha ka bog ipailaluma hulog. Kay tail na nga sa dito bigas dito tail na po. Iya pag-aksyon kurbada dito susa. Hulog na. Dito ko gagahulog ari usa. Diba? Muna disadvantage sa i-picture out agad. Muna i-picture out sa tao nga duha gipailaluman nga simbahan nga pareho ra nga magiging. Gawas kung dili bunagin basta pareho ra bunagin niya. Bukuan ka dito, buamba ka dito. Siguro wag gyud nga ma-release ang blessing na diri sa imong gibiyaan. Kanang pananghid og tarong. So muni ang ipa-discuss ni problema pananghid og tarong. Pastor Omar, di ko ganahan sa imong kuana mo, baling mo dito sa Pastor Gina. Kana mo nindot, kay maampuan pa kanako. Maampuan pa kanang pastora ini, balhin mo dito. Wala pa miniyon nga kung ganay gini. Wala ko. Gusto lang may nga mananghit kay para doon na kay panalangin dito. Mag-serve ka sa imong sunod ka imong gipalaluman dito, nga doon ay blessing gikas Ginoo. Kay di man ma-release ang blessing kung naabay. Hitrid. Suko ka rin. Kay gawalihan kay sakit tayo. Balhin. Walang nanghit. Sulata ka sunahan. Kas tiguhon ka bayo. Basta-basta ni mga alagad sa Ginoo ngayon mo ang ano? Pananghit. Alumapuan ka. Kanang maayo ra ba ang relasyon? No? Dili. Nihawa na dili niya pag hinagboy. Sunggaw. Wala na balik ng liyo. Sige rin, ginagawa yan ang liyo, bro, kabali. Gamotor ko. To shop. Naman yun siya. Okay, bisa walay lain talang awon, gatanaw rin yun na katubhan. Labay ko. Wala ko. Pwede man eh. Katagdanay, ito naman, balik na ng liyo. Oh? Kung naiga-plano nga mga awan dito, rangin kay para walay liyo ko balik. Kanang magkita na ito ba? Store! Agad rin po. Taga nagyapon tayo ni Kitanay. Mubalhin ka, lindot ra kaya ng mayo ra gitag sa Kitanay. Mubalhin ka. No? Munang naamang gyud kasimbahanan gyud nga moingon nga wala sila gatudloan ng ubang kasimbahanan. Kung ko nagid ba? Ang ilang gitudlo is pareho ra bitaw ng simbahan sige simba po mo sa pasturuman, kuya simba po mo diri, simba po mo dito. Naay gatudlo ron ana. But strict ta diri. Kay ship man ta dili pwede nga magsigig ambak-ambak sa laing nga pinsa. No? Turil sa karnero, ambak na bukas laing turil. Sagol na buka dito, magsigi kag sugod sa uno. Na mo na may tabo nimo. Imbis Kristohanon kasama kas kahoy na bago nang giturok. Okay, di man ko kasabot diyan, nagsugod nang panggamot. Kay mo gamot mangyud ka, magpabiling ka. Pagkasunod tuway, ambak na buko. So ito na buka. Talong mag-iikot. Tanong na po nila sa ubang simbahan. Nagsugo, nagpangalaya yung dahon. Gamot na tato nila, niibot naman po, tanong na po sa isang simbahan, sugo na po paggamot. Huwag na po ng tawag pang lunhaw. Kaya maksim mo kadalag, bago pa kang tugdon niya, hindi na po kasabot, ibot na po, diri na po sa simbahan. Muna yung gingon dito po ba? Ni bunga ba? Wa gyud namunga sigig ibot. Walay namungang Kristohanon sa sigig ambak-ambak. Wala ang kinaya pirmi yung pilipayo. Wa gyud bunga sa espiritu. Dili ta mamunga sa espiritu. Walay bunga nga peace, love, joy, kindness, faithfulness, perseverance di ko na mahitabo sa kinabuhi sa usa ka tik ambak-ambak. Unang siguruha ang iyong pagpailalom sa simbahan. Imo isiguro, adili ako magpailalom, dili ko magpakamatay. No? Dili ko magpakamatay.
Kaya kung dili mo po ka magpailalom, mo po ni may tabo. Kung di po ka magpailalom, mo po niya may tabo. Sama ka sa usa ka kanabang basketball player. Sama ka sa usa ka basketball player nga walay team. Tanga to direct team. GDC. Sama ni usang team diri. March of Faith. Ano report? Sigli o God. Pareho na ba naman panagi? Baptist. Okay. Universal, bilong to ka. Universal Church. Kinahanglan, pagpailalong, asa ano yung munagin? Asa nga munagin ka pagpailalong? Kinahanglan mabilong ka sa team. Kaya bisag sa pagkakamayong player kung wala kay team. Now, imagine na ni. Bisag sa kamayong player diri, nga wala kay team, yapilan. Kaya ni mo kaurang usap? Dili mo kaya ikaw ng usap. Wala kay yapilan. Wala may maka-encourage ni mo. Oh, hindi ako kaya yung pagkakristuhano. Ang nakabinipisyo ni kung ni-appeal ka sa team. Kay kaning team diri nakasulod diri ug asa ni nga team, i-encourage mo diri. Na kay kahinaan, na kay mga kakulangon sa imong kinabuhi, ay ka wala ka brad. Simbara ay ka problema. The Lord is with us. Na ay maka-encourage nimo diri. Panahon nga magka-problema ka. Karon Kristohanon ka, wa kay pailalungan. Player ka. Ngalan ra, na Christian, pero wala yung pailalungan na church. So kuhay ka, ayaw di good ka. Sa NBA player, hindi na ba'y tabo nga usara ng gadula diha. Team yun na sila. So, at the disciple church, na ay March of Faith, na Single God, ay Baptist, dili ka. Ugasa kung pailalo ka na, huwag man itong usaray. Basta ang importante nga mapili, kag usara mo bro ka. Usara nga piliyaro mo bro ka. Adi yung ka mo bro, kung katong ibton-ibton ka. Katong mga example ganyan bang, limot-limot. Adi yung ka mo bro. Muna, district ni sa Presbyterian, ang gusto diri sa Presbyterian government nga manggro kita. Mao man ni purpose sa Ginoo nga manggro ta. Kristohanon nga manggro. Now, I know nga kamo negro na. Wala ta nagkuin nga wala negro. Kay nganong negro na mo? Bisag sakit na mga pulong imong mo pero nagapabilin mo sulod sa 12 ka topic. Berti ko tong sakita gikas unang topic. Pero nakita ang crew sa Ginoo ninyo. Nakadawat ang basig-basig. Kay sa ato dili ka mo apil. Wala kay gipailaluman, wala kay matapiki. O di, ang kinabuhi, gamay lang wali. Na silo guys pastor. Silo guys pastor, gamay lang nga what? Okay, so nasabtan na barato nga nung importante ang church membership. No? Sama po ka sa army, dili ka kay basketball player. Sama po ka sa army nga walay platon. Lalim, ikaw orang army mo indusara. Wala kay pailaluman nga platon. Team. Magira-gira po kuno nga kay tigaro sa. Kaya magay pailaluman, patay. Ano man didaghan man kayong soldiers sa tanas. Okay, okay. Pwede sara mag Kristohanon ka. Okay. Pa. Apla. Nindot kayo kung naa ka sa team, sa platon. Dili ka basta-basta malukapa. Ang Kristohanon na magbulag-bulag sa platon, dali kay malukapa. Apla yan ang sinahan. Tirahan dahil sa tanas. Puntingon dahil na kasi-kasi. Na. Okay? So, dili sayon ang pagkakabi o dili sayon ang pagpamimber sa usa ka iglesia. Namunit. Dili sayon igsoon ang pagpamimber sa usa ka iglesia. Dili sa atin ang disciple church. Sayon ra ba ang pagpailalom?
dili gyud sayon. Ako nakita na dili gyud sayon ang pagpailalam mo sa church. Kaya ako mismo pagkatimunay ko sa ako nga dili gyud sayon. Sa na-convert ko, daghan pa kong duda sa mga bunagin. Asa man jud ko ang pailalam. Sa una, daghan ko mga negatibo. Adi ko pailalam. Pero nasabtan ako nga kung di ka magpailalam, mura po na kag army nga wala sa platoon, mura po na kag basketball player nga wala sa team. Kung di ka magpailalam, so magpailalam yun. So dili basta-basta ang pagpailalam ni Pablo sa usa ka grupo. Niagi pa siya og kuan kana bang nangahadlok ang mga tao. Di ba? Dili man basta-basta atong pagpa-member diri sa church. Dili basta-basta imong nagian. Nganong naabot ka diri? Dili gyud. Gani, nagi uban na dili ko nila balag na magpamimbar ang simbahan na sa una. Dili ko balag pa. Pero ang Diyos mo iga, tulog niya. Di na natin binabuhay. Hindi mo bimbitaron, isig ka tao, bimbitaron, lisod kayo. Bimbitaron na ito simba, sa ito diri, simbahan. Lisod kayo. Pero kung ang Diyos na yung mukabing soon, gano'n na ba na ikaw rin mangita? Ikaw rin mangita o simbahan? Pailalong ka? Di na mag-aatong ginahanap ng simbahan nga. Imugit pa ilalong man sa una. Mao man nagtuldos kumaturan. So mangita man ang imong kalag. Ang imuhang kalag, mangita man na. So karon, magpailalong ka sa iglesia, ang benepisyo nimo nga makuha is mugro. Mugro ka spiritually. O dili lang kay mugro pa ka spiritually. Financial breakthrough. I-breakthrough sa Ginoo ang financial. No? Magkabantay ka ano ba mga panalangin? I-breakthrough, financial breakthrough. Sa una-una, man ako nakita sa una. Pagpailalong ka pila ka magsimbahan. Tingala kang sige magka-us-us ng panalangin, kurot-kurot man. Kaya wala blessing marilis. Kung dili ka magpailalam. Di man yun makahubungan. O sa katang hubungan doon siya kung mag-steady niya sa saka area. Unang, imo ng decision. Kung mapili doon ka diri sa Presbyterian, magpailalam ka, muna natay church membership, imo ng decision. Apan kung naka-decide ka human sa 12 ka topic na to, naka-decide ka simbasing kasing murag dili ko kaangay diri. Murag dili ko haom diri, kaya dapat mo gawin ganahan yun. So, kung maka-decide mo ka nga mugawas nini nga church, then open din ang gawang. Open rin kayo nga ito ang gawang. Kung na ganahan ng bali. Basta dili pwede nga dili ka nagsimba, simba po ka dito. Siguro na lang mo pili sa ako. Dili do ka diri mo simba, dito na lamang yung ka-focus o pangalagan dito. Kunya, dili man siguro yung ka dito, di focus na lamang mo ka diri. No? Pwede pagkadaghanang amahan. No? Patut yun ka diri bibiro sa usang simbahan. Kaya pag-abot sa usang simbahan, kaya nagtuo nag-libro. Pagkakukol. Kahit kayong kalanod, kakukol. Iuntol, pinaanad mo sa bibiro. Ang bata galing aanad sa bibiro, di pa nakasukol rin. Munang dili sa anad na mukukol, isuod. Kahit katong tigkaw na mukukol, pwede mo na mukha bibiro. Paanad mo lang. Amang tayo pang imagas, pang tulod. So, sakit ang mga mensahe diri, apan mo ni ang pundasyon na to. Kay bato. Si Kristo man atong pundasyon. Okay, so diri sa atuwa nga church membership, wala tayo laing pundasyon dili ang Presbyterian ang atong ituboy. Si Jesus. Muna nasa mga preskulo, was-was girato Biblia niya. Pasakitan kag dili. Apil ka sa pastor. Was-was na Biblia niya. Kay kami ang dako kay Kirubagon. Now, kabasa na ito ni. Huwag mo na nabasa.
din. Ipakita diha sa pagtabang o sa padayon sa pagtabang sa inyong isip kakristuhan. Pagpadahil kay kini man kung magpailalang ka sa iglesia, so tinabangay ni. Tinabangay ni dili na magtinabangay ko doot. Tinabangay ka. No? Vice versa ba ni? Vice versa ni. Now, ang iglesia, puro ni nakabenepisyo. Ang iglesia, kung ikaw, pareho tang nakabenepisyo. Ano man, dili sa iglesia, siga kakaon sa pulong sa Diyos. Siga makakatal sa pulong sa Diyos. Pakaon din. Mao gina magpilalang ka sa simbahan aron nga kung sa kuan pa na naakay atabay, naakay kalaban og tubig. Nga mo'y imong ilingnon. Bigong ba? So sige kang kainom diha sa pulong sa Diyos. So, unya ang kinipon nga ikaw ang mo simbahan no, diri ka magsimba. So ikaw makabenepisyo ka. Malikon ka. Nya kani kung simbahan makabenepisyo ka. Vice versa na igsoon. So dili ra kay tamo tandong diha, at least masaya na nato ang disadvantage. Okay? Akong ipabalo nga Presbyterian government dili may basta-basta o officiate sa usa ka Kristohanon nga kasampol namatay ni siya nga duha ang ipailaluman mo ni ang among ipapaludaan. Dili may basta-basta officiate ani kung namatay ni siya nga duha ang iyang ipailaluman sa Diyan Disciple Church o sa kaning usa nga mo naging yapon. So amo nang itulod, amoy tago amo nang itulod. Si kuan lang dito mo ka natulalo. Si pastoral lang ang opisit nimo brad. Kami limit ani dili mo lapas anak. Oh. Kamong gili kaya unsay masulti ani usang pastor nga nibalhin naman ang tadres sa Pastor Omar. Nisimba na diri. Unya si Pastor Omar gyapon ang opisit. Unsa may kasulti ini? Kung sa inyong pamilya wala ra may kasulti, kaning pastor diri nani kasulti. Pareho pa may naipabati. Di ba? Kung pala masabta na ito nibiya na kami sa Pastor Omar nga isibahan. Nga dala kay gapailalong diri. Unya pagkamatay, si Pastor Omar ang tawgon. So unsa may wala na magay so ako wala dai ko. Nga ako matay kay katundanan nga ako diri na sa nagpasakop, so ako may mukha. Gawas muna eh. Ako na explain ha. Gawas kung kining pastor dili mo imbitar na ako. Nangapoy. Kuan, kung kaning pastor sa pul kanina namatay. Ya kani dili siya. Kani mo akong giulat nga mo imbitar dito na ako. Dili ikaw. Dili ikaw. Kani mo akong giulat nga si ka pastor. Pastor, pwede ba nga ikaw akong po-office ito, hindi ta. Kaya naman may pastoral iti. Mag-respituan na hindi ka na usap. Ako respito ko sa mga pastor, ang pagkita sila, respito pastoran. Basta akong giulat nga itay mahitabo ng inaanay, example na ni. Nga, kapailalang sa diha. Kung mahimo, ang pastor ko subukan. Nga, pari yung diri. O, ganahan ang pamilya nga kung kaya kung dili, ikaw na dili, may explain ko. Kung ikaw ay ang pamilya sa pili, magmarin ako, yung member na dito, bisan pag member ka diri, yan ay mong anak, member dito, may explain ko. Di, kanay mo anak, kamo nila dito, ikaw na may na diri, sinsya na. Dili, good may anak mo lamang kay imong anak na member ba na dito. So, natural si pastor, anak mo imong, imbitaron. Apan kung si pastor mo, imong ingnon nga, pastor, pwede ba magsabot? Sabot ka ba ikaw rin mag-isip? Di, okay ko, marto ko. Kinasabta naman ito. Ako man na yung church membership. Kaya pareho may alaga sa Ginoo, pareho may naitahas. Pagahan, o dili lang po ko. Karon, may bitarang katong pamilya sa namatay, may bitarang ako dito, limuatso ko dito. May akog na ako ni pastor dito.
ako. Na, gusto ko ba din? Importante ka nga magkabalanay ni. Importante ka nga magkabalanay ni. Isig ka pastor. Parehos man sa mura kay importante ka magkabalanay ni. O parang dili gyud mahitabo, pag-focus na lang gyud sa. Parang dili gyud mahitabo nga kani. Duha ka buok ang magkakuan. Mag-focus na lang sa. Ayaw prepare anang duha igsoon. Actually, belong ta sa Universal Church. Pero kung parte na ganing local church, di po pwede yung member kapit na gana. Yain na lang sa kusa, ito focus ka sa kusa. Yan yung kusa. Kaya pareho naman sa istorya nga, ikaw sa libit. Dili ka ikaw sa libit. Dito ka sa makdo ni Bayan. Pareho na istorya nga. Diri ka member. Kaya usa mo imuhang gipa. Diri ka simbahan na member. Kaya yung usa diri nga pastor mo imong gipa. Diri mo makanikaon. Diri ra pud ka bayad. Diri ko gani order. Diri ka ni order o kuan. Na-scream niya, diri ka bayad no. Kako kay problema sa pagtuo sa tao. Ay problema ang pagtuo niya. Gaduha-duha siya ning sa pastor. Wala siya sa alib sa usa niya ka pastor, ka mentor niya. Okay, so mora to ang topic sa church membership. Dapat usa. Yeah. Itangahan tao pangulo kamakatar sa iyong kalag. Mo gani nang dunag mo kumpay ug sa baka panikumpayan kita. Naadyo magkulumpay ba? Ikaw si mutagad. So ato ibabasa ni. Hebreo 13:17. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumanang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiwan sa inyong mga kalag kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang mga buluhaton kung tahuro ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo o kana dili makatabang kaninyo. Na, dinoon no? Muna nga naatay pastor nga gi-assign sa Ginoo. Siya mo gi-assign sa Ginoo pag-atiman sa kalag. Kasi ani karon naatay teaching gi-atiman ang kalag nato. Pero ang Dios gigasuko ana. So muna ang ato ang kami mo'y dako kayo og turubagon sa Ginoo. Kung dili mo mutubo tungod sa pag-ambak-ambak. Di mo mutubo ang ambak-ambak. So kami mo'y naturubagon. Kanang pastor ganti nga butugot ra nang ambak-ambak. Dili ka mo lang butudlo inani. Kami mo'y nakaturubagon sa Ginoo. Ano man ang Christian wa man itubo nga ikaw man tay tahasan ini wa man nanubo. Kay pasagdaan ra paambak. Sagdaan ra. Dugay ang ambak-ambak nabuti ng tiil. Dugay pinahon, gasagol ng kaon, butod ng tiyan. Kaya gasagol na yung tao. So, ang kalag, importante mo rin. Muna nga, importante ang kalag. Kanang kalag ni importante guys, Ginoo. O importante po namo namin yung kalag. Nag-care sa yung kalag. Ang tinubuan, sa Kristuhan, nag-care na namo. Kaya kami ang dakong gitulubagong sa Ginoo. Mo ganay nang explain yun na mo nga magpailalong yung usa kaminto. Magpailalong yung usa kaminto. Aron nga ang kalag ni mo doon na group. Yun ba? Walay sagot. Kaysa magsige na nung kagkumpara. May mantong kung na ng pastor kay kusog mangutagad. Ining usa. Ako pa'y mutagad ng una. Karahanay mo. Kasi pasuruman, di ko nakatagal ang bitutang yung una. Okay, so next time lang, excited na lang ito sa church membership. So, karon mag-close ta. Isa mag-close. Kaya, langgam na itong yung mga pamulong ka. Yung ikalanda. Yung nakasabsa ng kailanong tapos sa 12 katapik. So, praise God, kaya nilahutay mo sa mga ukol, sa mga gahil kayo mga pagkaon,
Pwede gyapon mo kakaon na gatas. Kay naanad na mo kaon. Ah, sakto. Labi ang gahe kay dugay gudpon. Nya katong gatas, walay umoy. Walay umoy ang gatas, no? Sige ra lang ang gatas. So mag-close ta po. Ang giyan niyo si Pastor Lorena para close o ako. Kaputa. Ang Diyos, salamat kay Lord sa lapusan. Yes, Sa Lord tibok Jesus. teaching. Hallelujah, Very Lord. honorable. Thank you, Father, na ikan sa pagsugod, sa pagkapos, ikaw ang kauban, ikaw ang namin kalapusan. Ang akong mapag-ampo, O Diyos, nga ang matag teaching, na ilang tunggan, ilang katunan, nandisok sa ilang kasing-kasing, hubog kini, kung mamunga, O Diyos, Yes, Father. kung dili mo na ba'y kawang silang matay kinabuhi, Lord God. Hinumduman nila kini, bisan asa sila, pasimang O Diyos. Salamat kay Lord, sa mga alagad, na gigamit ni O Diyos, para sa pagtulog sa mga tulong, Lord God. Pagulong ko nga, ikan sa iya, Lord God, niligitan ko dito sa Diyos. Lord, bless mo ang tanan. Amen. Mga Bless the Lord God. manamon, mga bata, Yes. mga hapon, O Diyos, na nanginig sa isa Lord God. Nalay ko ng ngalan, in Jesus' mighty name. Amen. Amen.